Friends, ara kuya, pila ka adlaw gikan karon makapalit na tag basakan puhon. Pa, salamat. Tatay humay. Sina kay bilin. Sulat kay boss. Gutom kay boss. Dara oh. Ah, bini mo eh. Hala, atagan ba yulit mo ay? Suya ko ba? Ala ko kwarta. Hehe! Nala ko brum brum! Ara, si Papa uloy kayo nang hagdaw. O gani kuya. Ara, may tag maabot to si Renz, palit og asukar. Kay luoy kay si Papa o, atong pakapiyon. Gani kuya no, luoy si kay Papa. Ara, lugaya jud tong Renz oy. Ni jamin-jamin na po to kuya. Gani rang no. Ay ara, diri sa ka kay sugaton ako si Papa nagdala gumay. Okay kuya. Kuya, tabangi si Papa kuya ha. Suda gini mo atay basakan eh. Puhon, may tag maka palit ning basakan. Ning kamot ko para dili na magpahit ako ano. Dayon jud na hagdaw eh. Renz, ara kuya, pila ka adlaw gikan karon makapalit na tag basakan puhon. Kamot ko nga makakwarta jud ta. Si Aro inag mag-harvest di jud ta katigom. Unta kaluyan ta. Kuya! Dali na, daghan na kayo. Dali na. Oh, Pang! Wala na si Pang! Oh. Buka na dito ha. Yara ha, bantay ha. Oh, sige Pang! Yehe! Naay humay kuya. Arang, bantayin ning ko na humay kay wato po ka papa. Okay. Yes, kani ni humay. Pa, salamat tatay humay. Salamat pa, bauta sa amo ah. Kabalo ka pa, love di ka. Ya! Oh! Kuha na po niyo. Be! Dali! Daghan kayo. Ay, daghan pa. Ato dito. Oh, sige pa. Ipabantayin ni Ara ha, basig. Nagkuhanon og mga kuhan diha. Oh, sige, oh, sige Pang. Yay! O Ara, daghan na kayo. Kuya, how si Papa no? Nanaditay, bugas kuya. Yay! Salamat Ara, malipayo na kay ka. Di na dito magkaong saging. Yay! Ara, tawagan sana ko si Papa. Sige. Pang! Dali na! Ah, mauli na ko kuya. Ah, sige, sige. Ugma na pod, kay hapon naman pod. Yay! Pa! Salamat pa ha! Salamat. Gawas sa jud ta kay ting harvest na no. Di na dito magkaong kuan, saging. Gani no. Ah, gani Ay, Papa. lain ba ato ba si Renz? Wa pa man kauli. Ako ko, palit niya itong kasukar. O gani no, kay lami na kay ikapi. No. Ah, sige lang. Muuli ra to. Dili sa ta. Magulat lang ta. Ah, magulat ra ta ato. Muuli ra man to karon si Renz no. Love you. Inani unta permintinak no, ting harvest. Gani no. Para di na ta maglisod og bugas. Manghagdaw ra ta sa kanang mga naay humay. Salamat sa mga naay humay. Love you. Love you. Muhangyo kong busron bay. Nga mobalik ko. Muadto na ko bi. Hala, pagkuha mo tong bus, uy. Wow, ganyo ayo, bay. Siya nga, uy. Awa ba jud ko? Utang mo na. Luiton kayo. Baring-baring pa. Piling dato. Yate ang ni si Papa oy. Singko ra magipadala. Di man ni kapalit og asukar. Hala, nanak ni boy. Isa man ako niya. Uy, si boss man to oh. Ah, bagong motor bay. Damingon ko ni para mandugwangan akong kwarta. Ngayo na po ni Alta ba? Pobre kaayo. Lord, may tagmatagaan kong boss ron. Tabangi ko, Lord, ha. May na lang, makapalit kog sudan. Karon ta, boss. Ay, salamat. Nakapalit ra jud ko sa akong gipangandoy. Uy, anak maning boy. Ngayong hapon, boss. Oy, Renz, unsa may ato? Pwede ko modool, boss. Oh, dali. Way problema. Karon ka. Kwartahan jud ka. Ah, boss. Sinawas sa mga motor, boss, oy. Duol na oh. Unsa kay imong gibaligya, boss? Ulawan? Renz, sukat nga na ako'y nag-manage diri. Dali ra kay ko katigom. Mao nang nakapalit din ko ani motora ni. Boss, grabe ka dato jud nimo, boss, no? Matama ra gud, Renz. Napa man ko'y 10 million dito sa bangko, akong gideposit. Pandipinsa ba? Kaya nimo, boss, no? Dako kay ka natigon sa bangko ba? Dikitan ko ni be. Boss, dali para gud, boss. Ngano na, Renz? Boss, kasi na kay bilin. Ang sudan diya, boss. Gutom ni boss. Ah, grabe. Jamin jud kay ka ba? Aron makakwarta lang. Nara oh. Ah, mo eh. Hala, atagan ba ulit, boy? Suya ko ba? Ala ko kwarta. Boss, di adyo ko believe nimo ba? Humo kayo. Grabe humaya nimo, boss, oy. Nya, okay na na, Renz. Okay na ni boss. Nya, agta na ko, boss, ha. Sige, Renz. Nya, palit itong sudan mong papa ha. Boss, salamat kay boss ha. Basta ikaw, Renz, lakas kay kasakuha. Boss, pakisa sa ko si mong motor be. Gano mo kiss man ka, pangandoy nimo nino. Pangandoy gay ibus no. Okay na mo kiss? Sige, Renz, kiss naman di ay. Ay, salamat. Ya, boss, asa mo kong kisan eh? Ay, ikaw rin bahala diha. Ay, lagas kasi. Sige. Yate ining bata kadaga kakisan nganong diha man gyud sa break. Boss, om ko rin kadalag kinabuhi. Ya, boss, ay susago. Tama no. Hinuktok lagi ka. Hala, salamat. Wala na sila. Atun, be.